kawit di ay. Oh. Oh, sana mo kawit. Okay. Delikado. Laki ah. Ano yan? Lapis siguro? Lapis yan. Gulo yung pain? Di, isda malaki. Oh. Hangak. Ih. Dala diri. Tangigi. Dia dah. Dia dalam. Ah, bagaan ni unod eh. Tumbukin no? Wah, 5 kilo siguro. Ah. Ang kapal lang ano. Taba. Taba. Doon ka magagis, dami. Kasama ko, kala ko siya yung tapon. Hindi, dami yung lapis doon na tag 1 kilo. Ah, apoy. Ta. Bagag unod no? Buka, ay grabe katambok. Lingig lawas. Wow. Ay. Kinilaw na sad eh. Kami ila na. Oh. Mau yung karon? Wah, mga pilak-pilan dyan. Mga 5 siguro na. Mga 5 no? Ikan pa na dra. Dito na pita. Pikas. To. Kami ang gulo. Dia inside. Ini kan. Oh, ini Hey.